Mauni ang leading group mga bay. Tapit na finish line. Tanaw na to kinsay mo sprintan ni ron. Kaning nasa kong atubangan. Team San Marco. Mga bay, tumitira na. Tumitira na mga bay. Maayong buntag mga bay, Sabado na pod. Panahon na pod para atong inat-inaton ng atong mga kaugatan. Ang atong ruta karon mga bay, moagto ko na ta sa Prather kay nailami nga fried chicken dito. So atong tan-awon kung atong tilawan kung lami ba ang ilang fried chicken. So sama sa gihapon kauban nato ang ato ang mga amigo sa Filipino-American Cycling Team. So mao ni sila. Good morning. Nandito na naman. Morning. Marley. Pupunta kami ngayon sa Prather. Kakain Kuya na kami Yuli. ng manok. Ito yung mga pogi galing ng Limor. Si Troy. Hey. Si Papausugin na naman tayo nito, Troy, sigurado. dalawang president. Okay mga bay, nag-ready na ang tanan kay karon taud-taud mo gika na ta. Okay, let's go mga bay. Stamakin! Very good. Bilis na takbo mga bay. Maintain sila 25 miles per hour.
Grabe, ang bilis ng tatlo. Woo! Ah! So nataka ron sa Millerton store mga bay. Pahuway kay. Grabe ka kapoy, kusog kayo ilang padagan. Saka ano sana kami ni Ronnie dyan. Bigla nag-sprint. Nandito na ako sa likod. Ganyan na ako no. Nag-sprint pa. Sarap. Ang parami sa hits. Here. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Alright. Kabak. Sama Ken. Oh, sama Ken. Sama Ken. Sama Ken. Mari Joel.
Nagre-reserve ka ata eh. Ako, alam ko na yan. Sila. Ni ang leading group mga bay. Happy na finish line. Tanaw na to kinsay mo sprintan ni ron. Kaning nasa kong atubangan. Team San Marco. Tumitira na. Tumitira na mga bay. Mga bay, nagtirahan na mga bay. Sinong nag-champion? Okay mga bay, naabot na ta karon diri sa Prather. Ato pang gihuwat ang uban kay tuwa dito sa Luyo.
Naluto na ang chicken mga bay atong tilawan kung lami bagyod. So mao ni ang chicken. Hayop. Hayop yan. Okay, mao na ilang chicken mga bay. Crispy kayo. Got no money, I got no ride. Think I got lost in your